Gibana-bana ang 60 kabalay ang naugdaw sa sunog sa Gutamco Agdao sa Davao City. Arson ang gitudlong hinungdan sa sunog. Ani ang detalye. Tawag na balay na. Dakong kalayo ang mipukaw sa mga residente alas 2 kaganyang kadlawon sa Purok Santo Niño, Leon Garcia, Agdao District, Davao City. Sobra oras ang pagtinabangay sa kabomberohan aron mapalong ang kalayo. Pagkabuntag, ingun-ani na ang itsura sa lugar. Diindulan sa 60 ka mga panimalay ang gilamoy sa kalayo. Sa investigasyon sa otoridad, gituyo ang sunog nga nagsugod sa usa ka boarding house. Ang gitudlong sospek mo si Roberto Manalong. Wala kuno siya sa iyang panimot diyang gisilaban niya ang iyang girentahang balay. Pag mata na ako, maglayan akong panimot. Unsa no? Unsa sir? Pag mata na ako ba, nagkuhan ko sa kuhan. Nakakuhan ko krudo. Yan anong sunog mo nimo? Ba't gani nawala akong passing sa motok? Gikan sa kapait sa COVID-19 karon kapait na pud sa sunog ay lang sa gubangon. Gani ang mga presidente iyahay na lang og hipos sa mga nasunog nilang nga kabtangan aron pwede pa nilang mabaligya. Matud sa mga residente, doble soliran ang ilang giatubang karon. Ang pandemya sa COVID-19 ug ang nawala nilang mga panginabuhian. Napay COVID. Urot yun amo tanan, wagi nakuha bisag gamay. Sunog ituyo ra de. Tuyo ra ang pagkasunuga. Busa karon nangayo sila og tabang sama sa mga tulganan, food packs ug uban pa. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao.